Wait lang. Mag-live ko guys kay nado gipusil diri. Dam, ganina ra ni Dam. Pusil ha? Totoo, di mo ako diri ganina sige na, baho na makay. Lala, nagbaho. Guys. Ning agi ko didto dapit kay daghang kay dakop so nagsuot-suot po sa mga karsada pag agi na ko diri. Nado gipusil. Ara oh. Te, ganina ra te, pusil te. Ambot ko Asa man? Laki ba eh? ko kabalo sana. Lah, na. Ha? Nga ba to? Ha? Oh, gilangaw magina. Laki. Ano? Nani nagtawag og pulis? La. Ha? La pa man. Na ako di ko katawag kay nag-live man ko. Palihog ko, ma'am, basig kasi makatawag niyo diha ba? Kay di man ako kay baho naman kaayo. May dala cellphone. Ha? Tan-aw man may og say. Asa man? Dapat chinilas oh, chinilas oh. Lah, Chinilas oh, gilangaw ra magina oh. guys, nagipusil daw guys, daro oh. Gilangaw. Gilangaw na oh. Ngayon sinilas. Da, gitabunan pag yung dahon saging. Gani. Sir, kuha na daw sir. Tanaw daw sir. Musig baga kwan. Musig iro ra na. Iro. Ha? Tao na sinina oh, sinina oh. Chinilas Ano niyo. ni? Guys, live ni guys, live. Nagipusil daro, gitabunag dahon saging. Pero worker ni ba kay chinilas oh. Ah, kanang kuan, kanang mason, asa na? Mason. Panga ni. Tanaw daw sir, kay di ko kaukab sir ba kay No? ka-live man ko. Guys, pa-share ko guys. Ala gilangaw lagi guys oh. Tanaw oh, baho ayo Ha? Baho kayo. Oh. Dam, ilayo ng mga bata, dam kay baho kayo makadaot ni. Baho Ha? Ida. oh. Loko. Baho Ala gila-girip na. Gihukas man. Taong kamera sa basig ako pasangilan ani yati ni. Oh. Ay ayun lang sir, kay basig kasabaan ta sa pulis ba. Nga kuan. Baho ayo Kita na na una yan sinilas guys. Nagilangaw naman kayo. Lagi Oo. girip man siguro ni. Nagkong ilangaw oh. Ay Ginoo ko. Guys, pa-share ko guys. Itanaw daw basig lalaki ba o babae. Si kuan na lang sir kay para kay naka-live man ni sir para makita na to ba. Ipusil ni gilabay. Ano na eh. Ipadulong ko mga sir bato. Sige. Ito baho kay sir di makaya. Ha? Baho ka eh. Ano ba rin purok santol? Ma'am, palayo mo gamay mama. Sir. Ang kamera. Baho ka eh. Dali sir, baho ka eh di makaya. Ay, Gipusil sir. yun ay. Ha? Gipusil? Ipusil. Naman. No. Ayat. Ginamos gipos og sili. Ayat. Ginamos gipos ag sili ra di ay. Ayat buangan mo sir. Ay, nag-live ya ako sir. Hindi ma-report na po ko ani pataka na po ko kuan live. Gipusil niya. Ginamos gipos ag sili ra di ay. Buangan nimo sir. Ay, baho kayo. Sir, say pangalan nimo sir. Ikaw mag-report ani sir. Ano pangalan nimo sir? Papa Pogs. Shit. Paano? Port report. Ako na po yung daw to kay ako ba nag-live. Pusil. Ginamos ipos ag sili. Korniha ninyo eh.